Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Magsun ko diha ni Kristo, ani anak kita karon sa ikaduha nga Domingo sa Kwaresma. Ning santos nga misa, ato ilakip sa pag-ampo ang ato ang kasatagsa ka mga intensyon. Aron maandam kita alang sa pagsaol sa santos nga misa, ato karon nulusulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag, pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham. Ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. Ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran. Ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako
nga andam kagayud pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham, ug nakita niya ang usa ka laking karnero. Kansang sungay, nasangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini, ug gihalad pinaagi sa pagsunog, ilis sa iyang anak. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo uman kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mituo ako, bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako. Bililhon atubangan sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buutang mga sulugoon. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo o pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, sa atubangan sa tibuok niyang lungsod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala o Jerusalem. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mga has pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios? Ang Dios mismo nagaila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway, ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ani kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsa iyang isulti, sanglit nga lisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini, og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila nakitang tawo, gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon, apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi kaninyong tanan, ug sa ato usab nga makaigsuonan nga kasunod karon sa ato ang Facebook Live ug sa ato ang radio. Nakasinati na ba mo nga malisang, matarantar, no, or in a positive way, ma-starstruck, no? Kaya na bang a feeling gani nga dili ta katingog, no? Og naatay makita nga nindot or naatay makita nga makahadlok, no? Samtang gaeskwela pa ko sa Tagaytay, I had this opportunity nga audience ni Pope Francis, nung pag-abot ni Pope Francis diri sa Pilipinas, no? Bisag daghan kay og tawo, no? Kami naningkamot mi nga makaduol, no? Bisag dili kayo duol. Ang iyang presensya, no? Og bisag layo kaayo, makaingon ta ma-starstruck gyud ka, no? Nga dili ta maka-explain og unsay bation. Kanang feeling nga wala kayong makatingog kundili ang pagtutok o pagtan-aw lamang. Sa atong ebanghelyo, mausab ka na ang nasinati sa mga tinun-an, si Pedro, si Santiago ug si Juan. Nakasinati sila ni ining starstruck moment, no? Gani sa ebanghelyo gisulti kining pulong nga makalisang o nangalisang sila, no? Kining nga pulong. Kining maong panghitabo, mao ilahang na sinati tungod kay una unsa may nahitabo, na usob ang panagway ni Jesus. Nigilak ang iyahang panagway yang sinina og unya dili sila makaharong niini. Ikaduha, nganong naa sila niini nga moment, no, nga nalisang or na starstruck tungod kay gawas atong ilang nakita, naapagod sila nadungog, natingog, no? Kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Bisan walay laing tawo gawas lamang kanila. Mao kini ang mga kasinatian nga naghatag kanila og kamangha, no? O kining makalilisang nga kasinatian. Sa unang pagbasa, si Abraham usab gitawag sa Ginoo. Ang Ginoo niingon kaniya, dad-a ang imong anak si Isaac, og ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya. Wala gi-mention sa unang pagbasa og unsa ang reaksyon ni Abraham. Apan
ang ato imaginon og mauni ang gisulti sa Ginoo ka Abraham, no? Di ba malisang pud siya, no? Nga iyang kaugalingong anak iyang patyon, no? Di ba siya mas starstruck niining maong istorya sa Ginoo kaniya? Apan unsa man iyahang gihimo, bisan pa wa siya kasabot, iyang gisunod ang sugo sa Ginoo. Kining maong kasinatian, no, og atong imagine ni duha ka hitabo sa mga disipulo og niini ni Abraham, no. Bisan wala sila kasabot apan ilahang gituman. Wala sila nangutana, wala sila nireklamo. Og unsay sugo ni Hesus, unsay sugo sa Ginoo, ilang gituman. Kay nganuman tungod sa pagtuo. Og mao kini ang gihuptan ni Abraham, no? Bisag wa siya kasabot, iyang gituman. It's because of faith. Mao gani nga si Abraham nahimong father of faith, amahan sa atong pagtuo. Mao unsa man daay kining pagtuo, no? Ang pagtuo ginaingon diha sa Hebreo nga mao kini ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong gipaabot og ang paghimatuod sa pagkaanaa sa butang nga dili nato makita, no? Mao kana ang pagtuo. Mao kini nga tungod sa pagtuo gituman ni Abraham, no, ang sugo sa Ginoo bisag unknown, wala sa kahibalo ug unsay mahitabo. O kini mangutana unsa di ay ang assurance niining maong gihatag nga pagtuo ug atoa kana nadungog sa ikaduhang pagbasa. Ang tubag naa sa ikaduhang pagbasa unsa man ang gisulti kanato ni San Pablo. Kini naghatag kanato og tubag nga kun dapig kanato ang Dios, kinsa may makigbatok kanato. Meaning to say, tungod sa maong pagtuo, kita masaligon nga ang Ginoo ania kanunay uban kanato. Kung ang Dios, kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. So we believe in the presence of God sa ato ang kinabuhi bisag dili nato siya makita, and that is faith. Ug mao kini no nga angay huptan nato sa ato ang kinabuhi, sa ato ang kaugalingon. Niining puntuha mangutana siguro ta sa atong kinabuhi, no, sa atong kaugalingon. Kanus amanta na starstruck. Kanus amanta na lisang. Kanus amanta na tarantar kining kasinatian ni Abraham ug niining mga naong disipulo. In a negative way siguro makaingon ta nga kining sa atong panghitabo karon nalisang ta niining maong COVID-19, no? Nalisang ta sa mga panghitabo nga wala na to gi-expect, no, niining maong pandemic. Nalisang ta sa sakit og naay nagkasakit sa atong pamilya. Nalisang ta og adunay problema nga maabot sa pamilya. Nalisang ta og wala na tay trabaho, na tangtang sa trabaho, wala nay ikasuporta, wala nay kwarta, no? Mauni ang mga panghitabo nga makalisang kanato. Apan unsa man ang hagit kanato. In the midst of this kining mga starstruck moment nato, makalilisang nga mga moments, kita unta pareho ni Abraham. Adunay dakong pagtuo, no? Kita usab mahimong Abraham in our way. Diin kita muhupot og pagtuo diha sa Ginoo nga kita convince nga ang Ginoo kanunay uban kanato. Mao ni atong iampo nini ikaduhang Domingo sa Kwaresma nga unta in the midst of these challenges sa kinabuhi, mga problema niining pandemic, kita makahupot niining maong pagtuo sama ni Abraham. Amen. Manindog palihog, ato karon ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, usa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristong bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usab kiniya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan,
Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga maing lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong. Katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sama ni San Pedro, mituo kita nga maayo unta, nga anhi na lang kita dinhi. Diha sa Dios ng presensya, masaligon kitang magdala sa atong mga pag-ampo, ngadto sa atong Dios ug Amahan. Ug moingon kita, among Dios ug Amahan, pamatia kami kitang tanan. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan uban pang pangulo sa atong simbahan, nga sila kanunay mangulo kanato sa kahimayaan sa atong langit ng puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa kalibutan nga pinaagi sa pag-usab sa panagway ni Jesucristo, makaamgo sa presensya ug himaya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabatuna og hingpit na kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug uban panghutong sa kalibutan, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapalalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kumumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga ilho na ang kahayag sa Diyos ng himaya sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Makagagahom nga Amahan, uban sa grasya ug sa himaya, imong gibago ang among kinabuhi. Pinaagi nining among mga pag-ampo, lig-o na kami, aron makasugakod kami sa mga pagsulay ni ining kalibutanong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil kung ikaw Ginoong Diyos sa nang kalibutan, kagikan sa mga manggihatago na daw ito kamang gihalad kanimo. Ang pan ng sa taga naman sa kamot sa mga tao, may makin ka naman sa kinabuhi alang kanamo. Dahil kung ikaw Ginoong Diyos sa nang kalibutan, kagikan sa imong kamang gihatagon, na daw ito kamang gihalad kanimo. Ang binong ang musita naman sa kamot sa mga tao, may makaninom ng espirituhanon alang kanamo.
Like it with humble and spirit. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron na nga kog ang inyong sakripisyo, dawat ta sa Dios sing Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad, magpapasunta sa among mga sala, o magsanto sa among kalag o lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay gusto ng dapit pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an, mahitungod sa iyang kamatayon, og dito sa bukid nga Santos, iyang gipadayag kanila ang iyang himaya, aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta, tudloan niya sila, nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa inang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Julito among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanahaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-aampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kalooy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Si Kristo madalang takang karuban, umudawat. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas o dugo ni Kristo magamping uta kanato alang sa kinabuhing dayon.
Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod ani apa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, ang atong ikaduhang love offering collection karong adlaw alang sa mga proyekto o uban pang buluhaton sa simbahan. Gidasig ang tanan nga padayon sa pagtampo sa ikaduhang love offering aron may pundo alang sa mga proyekto o uban pang buluhaton sa simbahan. Ang ikaduhang love offering sa usang Domingo, Pebrero 14, 2021, mikabat og 13,772 og 65 centavos. Ang mga personal na donasyon alang sa mga proyekto sa simbahan nga nadawat sa opisina sa parokya sa pagkakarong adlaw ni kabat og 12,000 gikan nila Mr. and Mrs. Steve Jan and Amy Aliman ni Hilma RBH ug tulo ka donor nga wala magpaila. Daghang salamat. Palihog manluhod. Orasyo Imperata, alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Diyos, among amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o amahan ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tangduga ang tanlag sa mga tawo kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among amahan, aron niining mangit-ngit nga panahon sa pagsulay, mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw ug inahan sa kinabuhi. Iampo kami. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Iampo kami. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios. Kami mapaubsanong nag-ampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love
commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Halihong manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, og ang Anak, og ang Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga misa, dala ninyo ang kalinaw ni Kristo. Daghang salamat, mayong gabi sa tanan.